ni Indiano ha. Dili ni Indiano ni lahang cook. Dili ni Indiano. Bisaya ni. Alaag Indiano. Huy. Unsay nahitabo? Ipatabang nila aron na sa bahin. Aw, sige cha aron dili ta maulaw cha. Yang giharos pun yang imong pito. Na okay ang tupay. Dagi. Wala kay ang gihatan ni Mambia kadira biyang gata. Na mayuha ka sa vlogger mabugha oy. Wow. Sama natin naigan sa minugaw, naigan sa kuan. Na grabe, ora suko ni ha, nasuko. Da. Grabe suko kay niya oy. Yawan. Na mayo kay sa Timaribin mabugha oh. Asa man ang inyong pilit? Nana diha, atong lutoon. Ako na lang ay Grabe oh, in 5 sikas ra halos ha, guba dayon ha. Pagkawaw ba oy? Bren, ingon siya, vlogger, tanak pa na, mag-bluk-duk do siya kahay, ay automatic. Okay? Okay, okay. Shoutout sa akong mga subscriber. Oh, subscriber man din ako sila. Oh, lipay kayo silang kitang vlogger. Atika, wey. Vlogger, thank you. Good morning guys! Sambot, daghan kay kog mga ano, daghan kay tao sa akong background. Uy, ang among kusina, nasubahan na pod. Nagka-improve. Nagkadaghan na gyud mi ani. Busy kayo. Oh? See? Oo. Stop. Ay, Brenda, kadibog sa basta po pag yun naabot ang rural, Ginoo Lord. Gamay-gamay dai siya dako-dako isa ko. Mudako ra na pohon. Asa man eh? Abay tara mula yan eh. Nagyo naman tagaan ang aming mga bisita guys. Uwa pa po kung kilay kay dili pa. Lagi ang ko niya nga gamay ra kay iyo. Ito ra gumigo manggiteng. Mamalay diyan ron. Ang gandang ang saguron. Saguro dito, murag napay lang landang man sa iya ha. Ug moabot iyang landang ayaw na lang ninyo tug iapil. O toy maka total daghan naman na ay bugas. Ipay buhat lang to nato yung buwan. Buhatan na kay. Oh. Kamaoy. Ana ra di ay na di ko kabalo ni buwang gyud ko. Ako galit din labos na iban kay. Ako balong. Tinula amo ang pamahaw karon. Tinulang bolinaw. Nawa na nagsumbagan. Geng mo paingon bitaw na ni mo geng. Ambot ug nganong aligri kay karong adlaw ning daghan na gid kayo ang team. Basta pagkadaghan bigid na. Dugay kay LRT. Luto na ha. Panay panit. Luto na mong tinula. Nagka-improve na gyud mi guys. Nagtula na gyud mi dire. Res. Ay res, iya bo res kay kung ukan res. Iya bo. Sus, Ginoo ko. Ala si Imi, blaini na lang to. Si Imi may kasabaw ani ha kay. Sige daw siya gitutian ay. Wala siya gatas. Hala, ang iro oy paso-paso. Tidak kan luto. Sa ikaw na ba? Sabaw atong kuan. Ikaw mo ko.
Karne. Ay, maguba niya itong payag ay. Hawa diha. Uy, ayaw intaw na ng ako ang area. Ayaw. Project sunod anin Team Habhab, lamisa na gyud nga long table kay ang lamisa ni Iris oh, grabe. Pwede na dayon magtinduga lang nas lamisa ba no? Kini man kon duha gud mga Tanel. Gano ko to? ang uber mo kanina hubog ni gabi mo nagautan og oh, kamunggay. Okay mo presidente urag si Arambutong. Kani ba dili man gano kani ba? Ay otro. Sulod. Oh, mga kamunggay. Loy kayo. Pero lami kay ni na poy nanlag ka ba gusto kag parat-parat na bulad. Libang ka kay plato kay. Kini mo na yung bagong membro sa pamimbro sa Team Habhab. Singkor may membro. Membro ko unsaon na lang gyud. Sige lang kaon, samot ko kagamay. Imbes tag ang bahin tag sa takos kini upat ti takos ne. Ni mo na yung mga asawa nga masuko ang bana kay di na mukaon silang balay. Ya iya mag Lin, nailuto na ko Lino. Kani nagluto. Ano? Balik pa ko ron, mahaw pa ko. Dala gyud ang plato. Lin bahala wa tay pakang. Puring kaso. Kay dai na ba instant ba kay tanan. Dili ka na pa ada grabe siya siya og ano paningot. Ako na kining biko ako dila ka buka. na bidin siya paningot mayo. Hubog mo ni gibigot. Magali daw. Dili daghan pa kay. Ang karabaw. Na ang langsay naliundan. Ali na kung bala na kadumdum ko. Pero ako din ay balay na pangtalag na. Si Baba. Si Baba. Baba. Nay kutsarang baog, nay kutsarang bol. Grabe. May bawaan dyan na ito mga palahubog no kay panington ni kaon. Uy, magpabuhat ang pilok niya. Siya may ganun. Ay mo na nadugay na siya kay tanawang buhok. Gipaplat. Nakadaghan na gyud mi taon. Hala. Boko oh. Tara mo. Kay alas 8 gud ang sabot yung sa ron. Bawal mamalikas day. Nagdagan-dagan ko dito kay ingon si Ma'am Ging may pista. Ano nga station 1 ba? Correct. Ako ra din ang ako ani ba? Station 1 din eh. Ay gaamot sila pangkok na pud ni. Ako ra din ang ako. Amot pangkok. Lang ni daan. Ikaw to. Oh, dire 100 lang ko. Oy, ang 30 na diya. Gamay pa kayo. Anak ko. Uy, wala ni mo panginom ko. Mga tao dito na. Oh, gamay ka sa baluan na mo. Uy, ginagod ka. Dili. Uy, galamay ka sa bayabas. Bayabas. Latok anak ni Ma'am Geng. Ay, asa kayo. Man. Yaya. Hindi, cleavage ka. Yaya. Pisto tayo. Oy, ilang aping 55 uy. Sa inyo sila sila okay. Ito ilang lang oh.
Pagaman sa pangimagas, snack na po. Maradel! Maradel! Pangimagas, snack na po. Malutuan ninyo ka ng lunad. Parang wala yung amat ha. Oh, nalagi kay Kwanol. Ayun, gaston mo. Ay, wala niya amat ha. Ayaw kinam. Kasunod. Oo. Magkakaling. Wala na Mina si Selena. Ha? Singa na Ojo, na. the lunes. Muna ilandak. Julin. Ako, ugasang gamay ko ng gamay ha. And kini muna Julin. Abutan nga Julin. Asin, rate. Amot pagkain sila. Amot mo? Amot, oy. Hoy, baba ni undang napadulong ng pulis dire, undang na mo. Salamat sa kay Dako kay sudlanan. duha ka buo. Dako kayo eh. Sa tuno day. Tunon jud na daan ang duha ka tuno. Alam magkakay sudlanan? Palas ka kaysa lubag ibuhang. Never been kissed, never been mo joli-joli. Joli-joli. Itugan mo na mong papa. Itugan mong papa. Bastos kayo. Jile. Mong papa itugan. Ato magmuli kay o ugma. Oh, tambal sa UTI, oh, nabot na pod. Hoy, tambal sa UTI. Aman tayong tasalid. Ali oy, wa man ni sila kaamot. Tagaan na mo oy. Hello oy. Ang inom tatanan, kasi kulay amot ug naa. Ito na. Plus ginamo si Kuya Iro oy, ang iro magusto ni Sandok di ay. Grabe. Ande, ay. Plus ginamo si Kuya City ay. Headline. Ay na mo ni ho. Oy, Selena. Wala na liso na lang imo. Liso sila na, lami na sa taon. Ya tumangga. Dili mangayo siya Mangayo siya na ulay. Ay nalag ka tingnan. Umutra ba ikaw ba ito? Umanak lang din palit buro to. Sila di ba magmura? Ibutang sa takulbil. Tapirwan. Hoy, Iris! Ako sugal sa Iris. Inuulit ng gig. Ugma sa kuwan. Iya po sa dano. Ayun na lang. Ate, ganun na lang. Ay! Tapos na galing ka. Patalamian na kita na, no? May lamig ang luto. Oh, gibutangan na kasukar. Isa naman po na, isa kaldero. Hindi sila galuto nila ipakaon sa mga bata, binignit.
ibabaw ubos grabe naman natok. Abig purol ra. Tara. Lata lang ako ada. Bila ka bata ninyo. Isa tong gusto. Daghan nagatas na. Ako i-focus ha. Gumapo. Kung kisay-kirahan mo tutoy ulan ni Ate Andre Paz, gumapo. Tanong ka kisaryo, ay! Wala mo na sa kuyod to, ay! Bawal, bulol-bulol. Ay, liwatan siya alaga. Siya na niliwat si alaga. Bantaw rang yang kilikuan o. Mahon po na ikuan ay. Ay, doon may sustok. Kung nang minti ka, puro. Ay, anak-anak. Okay. Kurbaan mo nga kanang Indiano nga cook. Sweeto na. Oh, sige. Ihurot oy. Nagplano man tingali kag am. Bukain team habhab. Oh, nangayog. Okay, mga awas. Uy, ginoo ko. Uy, Si Chacha wa pa nataga eh. Dati ka musokon. Undang na mo, undang. kaon na po may binignit. Pag Balanghoy naman na sa lang balanghoy, yung magpamahaw, Salamat kayo, ha. magpangapi. Binignit na po, grabe. Ay, sus. Ay, salamat kasi niyang binignit ha. Do, salamat dito. Hala, lami kayo ilang binignit. Ay. Uy, lami kayo ilang binignit. Ate, bago ate. Chacha dia, wala pa. Chacha.